Ahay, baita ning kinabuhi oy. Mapay dako na tagtihan, kita pay palabong na ning kastang daghana. Baita. Daghan kayo nya wa pagi agas ang tubig. Saon na nako ni paanod na lang guro nako ni oy. Daghan kayo, ugaw pagi kayo. Napay sakit na ni atong tiyan, namin kinabuhi oy. Basta daghan naglabunon dili mahuman. Mas may pagurog dili magsigigilis kay paraway labha. Apa mo? Ano sa mga gibard? Huwag ka gabae gibard. Pila ni mga sapatos na kong mga kuan ha? Ako na lang tanan. Kita lang dako na kay kugtiyan. Ako pa'y palabon mo. Dapat ikaw gani maglabaan ha. Noon Asa, sa kuwasa ko kuan. Asa mo itong mga sapatos na ko daro eh? Daro? tanan na tanan de. Wala ba? Ay, daro? Parang sako. Pila Basin ni? gusto ka ni mo papila ni mo laman ng sako. Ako like, palit ni mo kuan, powder, ug kuan, bar. Bar, Pila na ako daw ni. Huwag ka maulab ka. Ha? Ani mo nawoy. No, Katong mga trapala. Pila na ng butog pala ba? kay mo duty pa ko ron sa BCS. Ano gibard? Ay sa mani. Unsa may papel na ko aning kinabuhi ani? Gipangasawa ko ni mo ron himo ko ni mo labandira. Ay kung taas-taas yan ang tingog ni mo ha. Imuha biyan ang responsibility. Asa man day kuan sa asawa ay nga manglaba man gyud na. Dili man good dapat tabangan ko ni mo. Dagan na kayo nya na pa. Isda ko na kanya Pagtabang tiyan sa ba. imo nga ang lalaki manginabuhi ang tumong ana. Ikaw duty dito. Lukluha tong mga kupras dito pila ka sako. Dili man good dapat tabangan ko nimo gahinan ko nimo adlaw ani ba. Ug di ko mo duty dito kasi kauno nimo. Kasi panghatag na Kani kasi mo mo. kala bununukan ah. Sige rag ilis, sige Sige rag si kuan ilis. niya. Ato amang gihapon na wa naman gihapon kay imo diha. Gamay re ko na imo na daghan kayo. Ay natural kay busy ko nya daghang kog buling kay ngano man nagtrabaho ko. Ano ko nang sapa nimo. Oh, ikaw nara ka din sa balay ya si kag reklamo. Uy, kadaghan pud akong labunon diri sa balay, kadaghan gipuson ako diri sa balay. Mga unsa man kabukat ani o gaan ra kay ana-anaon ra o. Nya dito isa ka sako. Paano ko nang sapa? Gina, labi na na. Kapit ako mo duty oh. Unsa na orasa? Ayo. Ay, oh, Karang dili pa daw ka busy kun imawa. dili man. Ano Dili man? ka busy. Magpalaba daw si mama daw karon dayon daw. Unsay magpalaba? Kabalo kang nahilabanan diri daghan nya magpalaba. Sige Saka na. dito. Una-una na ako to kanatoy bayad. Mao na naibayad. Kini di mo labhan. Dera na. Sige lakaw ron, sige lakaw. Ay nagbalik diri ha. Ato ba kay bayad? Ay nagbalik diri. Sige lakaw, lakaw. Ha? Ikaw mo lakaw yun ha? Ganong di ba ni mo na akong labanan nato dito? Ha? Usay gusto nimo magbaho-baho pa dito sa kuot? Gusto kay mong bana baho? Unahan dito laba. Asa man yun na ko? Kadto ko kaning makakwarta Ay ko. natural katuwa-tuwa kay wa kay suoton ug di ka manglaba. Kadaghan pa akong sanina mo. Uli. Lakaw na dito, lakaw na dito. Ayo, magpalaba si mama ba? Ay, sus, Magpalaba si mama ba? labot, wa ko'y labot. Gina. Ang sa mga tawhanan ni nga kwarta lang na to. Ay, nga mo jote ko dito nga baho ko nya di mo na labhan. Pwede naman gud na ugma na lang kay kadto nato kwarta bayad to karon di na ako. Unsa may gusto nimo? Ako mo jote dito nya baho kayo. Sila bahal dito humot kayo. Ay Sa man nako. ka oy. Sayang atong kwarta na lang. Kasaya sa Kailangan kwarta pa kung ni di mo, man ma'am. katagaan. Balikas ang suot ng uban dira. Unsa may gusto nimo? Jote ko dito maghubo, magbrief. Kay wa ko'y masuot kay baho kay wa ka nang laba. Gina, panglaba na. Panglaba na ba? Sukol karon na. Sige. Lagi mo kung Te, oh, pili magpalabada ko te, mula ka magugugma. Magpalaba lang sa tok sa imo karon ba? Unsay magpalabada? Kita bitaw ka anang duha ka planggana na oh. Kinahanglan magugay-call kay mula ka ugma. Ay dili. Napali siya trabaho na. Ayaw niya gistorbo akong asawa kay napay trabaho. Kadali ra man kay te. Mo na gini akong papel ning maglabandira na lang ko. Ano? Mangangyo lang ko kadali Kana mo na mo labanan. Kini kan pag-ayo kini mga sapatos na apa ni. Kining mga kuan sa atong bata. Abi na lang Apa ni oh. Abi na lang tong kapudet. Wa pa kay kakalaban niya. Mo ato na ka dito sa pikas. Kadali ra man kay ako call. Oh, Ugma ra ba? nay daw ni panglaba dito. Nay kuan, ibutang na dito sa pa. Kini mga kuan. Oh, labi na. Tay kag di ka Sige na te, manglaba. suulan man te ka te. Oh, ay, kabalo ka. Day, wa ko kailan nimo day og kinsa ka. Nalibog na ko ninyo bag-asay akong unahon. Suulan Oh, te sige ka. na. Mamay ko ni tanan. Labi na ba kay sayang kay jutihan ako tong BCS dito. 400 kay adlaw. Pila naman to ng 400 gibart. Absini sa gud nang makaisang kaadlaw lang gud. Gipilahan ra ka ng 400. Kabalo importante kay na nanako akong ugat og linukluan ang kupras. Sige na te, 2,000 te. 2,000 lang daw nimo. 100 ang isa ka sanina. 20 ka buok. O nya. May plano nimo. Ha, 2,000? O sige, may problema. Unaha ilahag la ba? Bahalag maka-absent ko ron, bahalag. Maulahin eh. Sige, unaha ilag la ba? Naon nang naon nimo, naon jud kay kag kwarta ganiya bitaw. Dalan akong asawa dito sa inyong kwan. Sige na te, dara te.
Sige na, Sige naman daw ni mo. sige na. Sige na. Hinaya ko tani mga umod Sige na ba? Sige na. Dali ba? Smil kaayo, Mulakaw ko. smil kaayo. Sige na. Abti kay kag nay kwarta ba hinaya ko ta mga umod ta. Ikuanan ko na ang 1,000 kay para na sa kuha. I-remit o maglaban mo. Sige na. Ako lang bahala na labanan. Bahala mo ka dito. Dali ha. Kaya ganito lang kung pa ba.